Okay, may buntag inyong tanan. Iso na no, niatas sa adlaw Huwebes, pizza size sa Agosto tuig 2026. So, manginom sa tagwan. Botkong sa lubing patay o sino o lahing. Daghan magngalan ni patay, sino, lahing. Okay na, tamis ni nga sabaw kay limbaho ni, kay lapong limbaho na mao na yung mga pinulungang binulanon. Okay, o man na magprepara tag pagluto-luto na pulong hapuna magsuna no kay murag medyo ting snacks na pud ba. Okay mo na lubi sa atong unang gi prepara sa atong ingredients karong adlaw. Maghimo ta og pan ato magkaya himo tag wheat bread ang gi himo nato karon no. Wheat bread, wheat flour di kay wheat bread. Okay, wheat flour tang gihimo ang bread karong adlaw. Mahimo na po ng wheat bread. Kaya ang gigamit wheat flour man. Okay mo na istorya ha. Okay mo na siya. Galana ta no, atong gilana humot. Sayon ang lunok atong gamiton ni i-topping sa nato sa ato ang bread nga wheat bread atong ginama. Okay. Dili pinalit na to sa bikere. May wheat bread ya pero lahi ning ato Okay, mo na wheat flour na ato ang himuon ron no isona no. Medyo murag tas-tas og presyo ang wheat flour kaysa natural nga flour kanang singana lang ang flour. Okay, ordinary flour ba. Third class. Madami klaseng flour no. So kaning wheat bread para ni sa mga masakiton o igsonan nga kanang di mo kaon og mga tamis ba. May sugar like kanang third class naman ay starchy maguna maka-spike maguna og sugar mga saging nagpuya to ang gi sagol no atong hilbing asukal no mamili ako saging pero minus mo na og kuan og daghanon ni mo di makakuan mo nag sugar maka kolekta po nag sugar ning maong saging no apo sugar na gamay pero palabian mo kaon na maging maayo sa pagkaon nga imong daghanon palabian nimo kaon makadaot ng tanan. Minimize lang ko ng moderately og sa English pa. Okay na tangatog sa saging dayon tubig ang blender parang madali tunaw siya ba madali dugmok ng sunan no mao na siya kung ipipara sa atong ingredients karong hapuna. Himo ta og pan nga gigamitan og wheat flour no. Okay, suway ta. Okay mo na siya tangato gatas nga adult milk o kaning tawag Bear Brand. Minus na po na og sugar mga minus tanan ba makakaon tagtarong di ta musaka nga di musaka nga atong sugar inana ra bantay-bantayan nato pud palabian tug kaon sa igo ra pud asin na siya asin. Okay, mga ingredients no asin kana baking powder isang tablespoon dayon ang asin 1/2 teaspoon. Okay, kana tulo ka cup nga wheat flour murag 1/2 kilo ang atong equivalent na no ang 3 cups. Okay na lang yang saging na to atong gigaling 3/4 nga na lang ang mixing na to no. Okay, lami na kauno na lang atong pan isunan nga no sugar no added sugar. Tinuod na saging na gyud na istingi lang po ninyo og makalangan mo anig himo yung nani nga kuan gitawag og yung ani nga timplada. Okay, mo na kana ang mantika na silbi ang atong lana bagang lana to karon ang lunok ato kung gilain kanang diha wa pa nato igamita ato nang gamiton ron i-topping sa ato ang i-mix nga ingredients og wheat flour harina wala natin dahon no ibutang ato sa tray para sa oven. Okay, muna ito atong ibutang dito sa oven dayon ato na i-heat og 150 ang kainiton dayon 40 ang kadugayon 40 minutes magsuna no. Kapin sa tunga sa oras
1/2 hour and 10 minutes mag-zona no. Kay 150 man pod ang atong kainiton sa atong gisit didto. Atong isit didto. Apa to isit ka pumunta madto. Okay, mo na ang toppings na to no, ang gitawag og lunok no, mag-zonan. Mo ang gitapping na to karon. No kana sa topping sa nga na ipamutang sa babaw. Okay, ati butang dito. Mo na ready na. Okay. Mo na atong ingredients na to sa ato ang pan karong adlaw no. Okay, ready na within 40 minutes dayon kuha na 40 minutes. Shortcut lang nato tan-aw no. Okay. Ayron di ta magdugay og paabot. Na mao na 40 minutes na. Okay, ato na lang kuhaon no, mao na luto na siya. Sure na gyud na luto. Taas og ibabaw ang init na ano. Setting na to diyan na. Okay, na slice ta kaling kay ako kabantay na bali man ang slicer no paghiwa yung kundot mapod hayop man pod ang luyo ani. Inatag na siya kung manghol no ni Rossi taga pa sa Davao nagmuyo. Salamat to sa tagaan ko ni mo ani kay sige man tan-aw na ko himo pa niya kutsilyo lang ko gamit diri mag slice di kaluoy ko ni basta na mga sudlanan aka nang itawag taksanan. Kaya kaon ako lami gyud kayo mag-agsyon no. Okay, ka-timing lang mo gari diri nga magluto ko makatilaw gyud ni mga pagkauna. Okay, mo-order ka o diri ka mo star ka kuan yan ang mga taon-taon sa adlaw ba diri puyo mo star mo kuan mo stay ka kuan one day himuan ka nako kay dugay-dugay pun himuon yo pun pwede og dalion. Okay.